Nakahuna-huna dahil kung abri ani mo ang dryer no kay murag kuha naman wala ambot ng putong sa lang pinasulod sa kong utong mo na nakahuna-huna kung abri ani no kay o gitan-aw lang murag gitan-awon lang siguro nako no pero na-shock gid ko pag kuan nako bakayas ka namang pagaan sulod uy grabe naman tong nasundan nako o gid siya kahuna-hunag tangtang aning mga kuan sa dryer na kuan ay grabe nang baga na kaayo Ginoo ko mura naman banig uy sus wag siya nakahunahunag tangtang aning kuan ba grabe tan-awa ra gid na ninyo oh Ginoo naman ko haskang bagaan naman kayo pila naman ni katuig siguro sus may gani kay nakahunahuna kog abri ana ba Ginoo ko ay naku cellphone pa mo sige cellphone